Mga kasans, maayong adlaw. Napamatud-an na sa tibuok kalibutan nga kitang mga Pilipino mahigugmaon sa dula nga basketball. Ug ang tanan nangandoy og kadaugan. Apan kining kadaugan mga kasans, wala lang kini nagbase sa usa ka tawo, kundili gikinahanglan ang kontribusyon sa matag usa o gitawag nga teamwork. Ang teamwork port nga akong gipasabot mga kasans, mao ang yabi sa kadaugan. Nagilangkuban gikan sa coach ngadto sa mga player. Apan unsay mahitabo mga kasans kung ang coach dunay blood pressure nga 300/200. Para sa dugang mga detalye, padayon sa pagtan-aw sa ato ang video. Walay magsigig tabi. Paminaw kay magsugod na ang dula. Okay? So kining lima nga ako ang tawagon karon, mao ni ang ako ang first five. Okay? Nakasabot? Kadtong wala tawaga, paghuwat mo sa inyong turno kay mga bangko mo. Okay? So karon, paminaw ha, kining lima nga akong tawagon, mao ni ako ang first five. Okay, dire Michael Rivera, dire Sano Republic, dire Marchox Lapuente, dire JK Herbito, dire Ryan Bahina, dire tapok. Paminaw mong lima sa kuang instruction ha. May mga buguon ba mo? Kining adlaw karon, kining dula karon, mao ni ang ato ang championship game. Nakasabot? Dili ko mudawat og kapildihan. Paminaw mo sa ako ang instruction unya. Di mo magbuot-buot. Ha? Nakasabot? Sama sa to ang gipraktisan. Ikaw, kining Sano Republic, ikaw may uno. Kahit na ba kay kag-o? Pagtarong. Katong play nga to ang gisit up. Kuha na to. Tumana to. Okay, so kay magsugod na. Putang ina, JK Herbito, ampuy sa diya, kay magsugod na. Tip inaloy, putang ina, box out, ayaw patalikod. Box out, yawa, ayaw, box out. Buisit, isit, og dos ang play, sano? Dos ang play, buisit, isit, og play. Hatag ng bola, hatag, ayaw, yawa ka, sano, yawa ka. Bantay lagi kayo ng time out, bantay lang ka. Dipinsa, baba, tanan, baba. Ayaw, kinsang tao to, kapatyo na ako, kinsang tao to. Time out. Unsa mo to, sano? Utang, igina ka, di ka magpasupahan, patyon, di ka mo ka. Mga pulpul. Kisa tong tao to nakatres? Kisa to? Imo to, Michael? Putmong ko ng liyog ni mo karon. Grabe. Gig na tagsundan ninyo ang ato ang play. Kasi pangapiluhon ta mo. Karon ha? Pantay, timan eh. Karon sunod ha? Dili lang galing mo tuman eh. Di mo magmahay sa karon. Ay na nagka-dribble sa no, hatag ng Jake. O Jake, ijab na naman chok, yatag na ba chok? Max, sasalaom sa ikaw lang boy. Boy, sura boy. Boy, sit dungga abunti ka boy, dungga abunti ka karon boy. Tanama, gina kag surbula na boy. Babatanan baba. Por Diyos po santo, hugti pa yung taong depensa mga tanga. Hugti pang depensa mga tanga. Hugti pa. Por Diyos po santo, hugti pa yung taong depensa mga tanga. Hugti pang depensa mga tanga. Hugti pa. Tanawan tao. Tanawan tao. Tanawan tao. O pa.
pasa na. Sige na, tanawa. Tunay tao, bigas, tanawa. Pasa na. Animal tanaw sa wala, Jack. Animal tanawang wala ni mo, Jack. Isatag. Siya tala na ron, kay Dib. Salamat ka kay na siya. Kay guwapang patiyong tingang buhanga ka. Baba tanan. Tao, tanawan tao. Rebound. Way kabaw mulukso sa inyo diha. Rebound. Buisit rebound. Tanawan tao. Si Jerome, sugata na si Jerome. Tanawa, sugata na si Jerome. Mga bugo, sugata. Tanawa. Ay, mga yawa. Mga yawa, dodo. Tanawa lang sa giingon ako. Tanawa. Mga bugo, manggod mo. Mga bugo, mundag ko. Baba. Sano, sitog play, plaster ang mula. Ay, sagyatag, agoy. Naunsa naman, mura naman mong tais, kanding. Nagkanya-kanya naman mo. Dipinsa, baba, tanan, baba. Dipinsa, baba, tanan, baba. Sano, yatag ng mula, yatag ng Jake. Siguraduhan lang, Jake. Sure mula, Jake. Ay, buisit ka, Jake. Animal ka, Jake. Sige, dali naman. Pusilon, tikang ngitiya ka karon. Sure ball. Ay, awam. Sus, pagpamatyon. Dali na gumapot, pagdali mo. Diri mo. I-check doon na ninyo isa-isa og nagana pa ba na inyong utok. Apil na inyong mga dalunggan. Buisit, dili ka mo. Nanula pa mo basketball. Mga buisit. Pamatyon tamong isa-isa. Kasama. Tabang mo 5 sa kuha. Magkaroon na yun, dili. Magisumbagay kung ninyong 5. Buisit. Kasimple sa kong instruction, wagid mo kakuha. Ha? Pasin pagtantaron ko kamong tanan mo din ron. Animal. Grabe. May gana pa mumuduag basketball? Animal kamong mumuduag. Mangulit ang tanan, mangulit. Ug diha na usab natapos ang ato ang video mga kasans. Daghang kayong salamat sa pagbisita na usab ning ato ang channel Sanu Republic. Ang channel nga dili lang maghatag og kalingawan ug pagtulunan kundi pwede sa mutubag sa inyong panginahanglan ngadto sa kalambuan. Sa ato ang mga subscribers, daghang kayong salamat sa inyo ang makanunayon nga pagsuporta, pag-view sa ato ang channel ug sa mga bag-ulang na isuroy sa ato ang channel. Sa gihapon moingon ko ayaw kalimot sa pagpislit sa mga pislitonon sama sa like, subscribe button ug notification bell arong permanenteng updated ta sa ato ang mga coming videos mga kasans. Ug shoutout tayo mga kasans. Shoutout diay sa ako ang amigo ug higala diha sa Tagum City. Dati na kong kauban sa Tagum Cooperative, si Jared Rex Cahigas ug si Ramel F. Tusay. Shoutout tamo ang kaubanan si Sunny Boy Cesar. Shoutout sa inyo diha, shoutout sa inyo. Shoutout po sa kuang classmates high school, si Dominic Lumakang, Domski Doms. Shoutout sa inyo diha. Shoutout po sa Kasans Rinante Ladruma. Shoutout sa inyo diha. Shoutout po kay Badidaps Eric Habagat. Shoutout sa inyo diha, Rick Badidaps. Og sa dili pa tama nagbulag-bulag mga kasans, tuguti ako sa pagbili ni maong istorya nga ang adlaw nga walay katawa o sa kaadlaw nga way pulos.